Nadili gayud malilong nga ni kanato, nakita makahimo o mga butang o mga buhat nga dili makapahimaya sa Ginoo. No? Bisan tuod moingon ta nga Kristohanon ta, mga anak ta sa Ginoo, but still makahimo ta og mga butang na dili makapalipay sa Ginoo. Unsa man na mga butang na dili makapalipay sa Ginoo, kini siya nagkinahanglan og kapasayloan. O kinahanglan nato ang kining ginatawag repentance. So ingon ang pulong sa Ginoo in 1 John 1:9, apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghimo sa tanan natong ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Now, importante kaayo na masabtan nato nga ang pag-ampo ug ang pagpangayo lamang og kapasayloan sa Ginoo mo'y maghatag kanato og cleansing. No, mo'y makapaputli kanato, mo'y makapalimpyo nga ni kanato. Kay kung walay confession, walay pagpasaylo nga may tabo. Og ang indication pod kung wala ka nagapangayo pasaylo sa Ginoo, siguro tungod sa imuha nga pride, nagtuo ka nga dili na kinahanglan pangayuan pa siya og pasaylo sa Ginoo, or maybe ang imong unahuna dili man kaayo ni siya dako nga sala imong nahimo. Pero importante sa tua nga magamay o madako ang imo nga sala, kinahanglan mo dangop ka diha sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo, ug kini nga pag-ampo mao ang pag-confess sa imuhang mga sala diha sa Ginoo aron makaangkon ka og cleansing diha sa imong kaugalingon. No, especially kita na mga Kristohanon. Kung tinuod ka nga Kristohanon, makabantay ba gid ka kung nakasala ka sa Ginoo. O kanang imong sala sa Ginoo tungod kay Kristohanon ka maunay mo tulak kanimo para maghinulsol ka sa imong mga sala. Matud pa, ayaw tagui ang imong sala. Don't hide your sin. No? Ayaw tagui nga murabag wala kay sala. Pwede nimong matago siguro sa tao, pero ayaw gyud itago diha sa Ginoo. Kay dayag baya gyud sa Ginoo ang tanan natong gihimo. Bisan pag unsa ka sekreto ang atong gihimo, sa Ginoo makita na tanan. Wala gyud matago sa Ginoo. No, ayaw ka na itago sa Ginoo. Mahimo siguro na matago nimo na sa mata sa tao, pero sa Ginoo isulti gina sa Ginoo. Unsa man siya nga sala, dako man o gamay, ngilad ba o dili ngilad nga nahimo nimo atubangan sa Ginoo, ang importante nga ikaw miangkon diha atubangan sa Ginoo na ikaw nakasala, batok kaniya. Because ano man, usa kini siya ka pagtimaan nga ikaw miangkon na ikaw nakasala sa Ginoo. That's why confess immediately. Ayaw langay-langaya. No? Kay ang conscience bitaw nato. Dili man na nimo pwede nga tagu-taguan. Kung ang imong conscience nimo kay nagsulti sa imo nga ikaw nakasala batok sa Ginoo, so you should confess immediately diha sa imong sala atubangan sa Ginoo. Ayaw itago. Because clean heart restores fellowship. Ang putli o limpyo nga kasing-kasing magapa restore sa imong fellowship diha sa Ginoo. Because one of the reason nganong medyo layo ta sa Ginoo is because of sin. Tanawa si King Saul, no? Si King Saul kaniadto, ang Ginoo ginagpili sa Ginoo sa iyaha nga mahimong first king sa Israel, no? Di pangita gid ni si Saul kay usa man ni kaambungan na tao, dakong tao, ambungan, maalamon. Di pangita ni siya og ingnan nga dihugin ang tawhana kay siya ang unang himuon na king sa Israel. Nahimo man siyang king, pero nganong mibiya man ang Ginoo sa iya, na-lose ang fellowship sa Ginoo o sa tao o sa king. Ngano man? Because of his sin. Ang iyang sala, katong gisugo siya sa Ginoo nga girahon tong wa ko masayo mga Palestinian, basta kaaway sa Israel, girahon patyon ang tanang hari, tanan na mga babae, lalaki, bata, pati ilang mga kahayupan, patyon tanan. Ug ang ilang mga kaptangan dauban. Pero sa gihimo ni King Saul, iyahang gipangdakop tong 5 ka king o gidala dito sa iyang nason. Ug katong mga babae, ug katong mga uban ng mga hayop, katong mga mahalon na mga bulawan nga mga muebles, ipangdala niya sa iyang nason. Suko ang Ginoo. Kay anong wala man kamutuman sa kuha. So mo tong tung sukan adto, may distansya na ang Ginoo sa iya. That's why bitaw nga ginasamok siya sa daotang espiritu. Mo to reason nga gipatawag nangita siya usa ka maayo nga manunugtog, no? Kay para muhupay, muhatag og kalinaw, mubiya ang daotang espiritu nga nagsamok sa iya. Mao bitaw nga nakit-an si David, ug si David nagtrabaho dito sa palasyo, ingon nga harp o sa pitawag anang tig-play og harp, no? Kay para inigmatag tukar sa katong daotang espiritu, matagsamok sa king, mag-play siya atong iyang harp niya para mawala or mubiya ang daotang espiritu nga nagsamok sa king. No? So wala ang iyang fellowship sa Ginoo tungod sa iyang sala.
Mo na magamay o dako, pwede kaayo kini nga hinungdan nganong distansya ta sa Ginoo. Mabitaw ang Ginoo bisag naa ka sa church, dili bot pasabot nga duol ka sa Ginoo. Pwede nga layo kay ka sa Ginoo bisag naa ka sa church.